Giaprobahan na sa Department of Labor and Employment Region 12 ang usbaw sa inadlaw nga suhulan alang sa minimum wage earners sa mga pribadong kompaniya sa rehiyon. Sugdan kining ihatag karong October 17. Ani ang report ni Efren Mamak. Gibutyag sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Department of Labor and Employment 12 nga ubos sa New Wage Order RB 1224 ana sa 27 hangtod 48 pesos kada adlaw ang aprobado nga bagong suhulan alang sa minimum wage earner sa mga pribadong kompaniya sa Rehiyon 12. Ang maong usbaw ipatuman sa duha ka tranches sa non-agriculture ug agriculture nga magsugod sa October 17 alang sa first tranche samtang ang second tranche sa January 1 sunod tuig. Alang sa non-agriculture nga dunay 403 pesos nga current minimum wage, madugangan kini og 27 pesos ug mamahimong 430 pesos. Sa agriculture sector nga dunay current minimum wage nga 382 pesos, madugangan kini og 28 pesos ug mamahimo ng 410 pesos. Apan sa retail or service, 48 pesos ang idugang apan bahinon kini sa upat ka tranches. Gikan sa 382 pesos current minimum wage, mamahimo na kini ng 430 pesos. Itong retail service establishment definitely magiging non-agriculture na po siya. Kaya makikita po natin sa ating bagong wage order, sila po yung may pinakamataas na wage increase, wage adjustment, which is 48 pesos. But this will be implemented dahil nga mas malaki siya. Ang implementation nito ay in 4 tranches. So, effective October 17, yung first tranche is 14 pesos. Yung second tranche niya will be on January 1, 2025, another 14 pesos. Third tranche will be on April 1, 2025, 10 pesos. Yung kanyang fourth tranche will be the last tranche will be on June 1, 2025, another 10 pesos. Sumala sa Dole 12, ang maong usbaw sa suhulan mao'y tubag sa nagmahal nga palaliton karon. During sa consultation, public hearing, and doon sa ating data, sa ating regional socio-economic data po natin, nakikita po doon ang pagbaba ng value ng current minimum wage because of the increases ng prices ng basic goods and services. Ang bagong usbaw sa suhulan sa Rehiyon 12, mianisab og managlaing reaksyon sa mga empleyado sa mga pribadong kompaniya sa General Santos City. Okay pud kaayo na dagdagan, pero unta medyo mataas-taas pud unta kay ang cost of living pud baya nato kay taas pud baya. Isip empleyado sir murag mas kulang pa siya kay kanang sa pamasahe na lang daan di ba kung sa Lagaw may gauli tag 30 ang sa 35 pa sa tricycle nga na god. Murag kulang gyapon siya. Ang palitonon jud nagmahal po. Nagpahimangno ang Dole 12 ngadto sa mga employer sa mga pribadong kompanya nga ipatuman ang maong wage order aron malikay sa silot gawas lang sa mga barangay micro-business enterprise. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.